Ang tema na ganyan, ang katuyuan sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Doon ay tuyo, doon ay purpose, doon ay rason, ganun namatay siya. Ngayon din nga, versikulo 6, samtang sa mga maluya, pagkutaas sa kitagal na panahon, si Kristo nagpakamatay alang sa mga Diyos mo. Kaya si Kristo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga Diyos mo. Katong mga makasasala, tanan ng mga dautan, tanan ng mga Diyos nun, namatay si Kristo kanila o kanatong tanan. Apan ang pangutana nila, mao kini. Tungod kay si Kristo namatay sa tanan, ang tanan ba covered dayon sa iyang kamatayon? Luwas na ba ang tanan? Kaya si Kristo man nahimo man sa bayad. Muna tuntunan ka. Kung kinsa ang nabayra, kung kinsa ang mabayra. Okay. Talang saranga adunay magpakamatay alang sa man, bisan pa alang sa mga tao matarong. Hinunuha aduna gayon kahay mangako sa pagpakamatay alang sa usa kamayong tao, wala di tao nga mayon nga ako lay ihawa. Ako lay patya kay nakasala man ako anak, ako lay patya. Or nakasala man ang buotang tinga tao, ako lang po'y patya, balos niya. Wala kita mo voluntaryo nga magpakamatay siya tungkol sa usa lamang na tao. Usa lang yun, ang nagboluntaryo nga mitugyan sa iyang lawas dito sa cross ang atong Ginoo. Utso, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi nini nga bisan sa makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Nanong si Kristo man yun ang nagpakamatay alang kanato. Pwede ba nga wag nalay mamatay? Pwede ba maluwas ta kung way mamatay? Sa iyo una-una. Kung wala mamatay si Kristo, maluwas ba ta? Walay kaluwasan. Nga naman, sa Roma 6:23, atong i-explain sa diha. Sa Roma 6:23 sinyo dito, kay ang soul sa sala mao ang kamatayon. Musugot tag sa dili, banaod gina sa Dios nga ang soul sa sala kamatayon. Bisan asa ta madto din tibuok kalibutan, ang soul sa sala kamatayon. Banaod na sa Dios, di gyud na sa bisan pa kung saan. Ayon ang Roma 6:23, ang soul sa sala mao ang kamatayon. Sa Roma 6, ito ang soul sa sala mao ang kamatayon. Buot pasabot. Kay kamatayon may bayad sa sala. Mawala lang ang sala kung dunay ihawon, kung dunay patyon. Sa Old Testament, ang mga tao ni adtong panahon sa diha nga makasala sila ang mga Hudiyo ni adtong panahon, muduol sila dito sa saserdote o magdala sila og karnero nga wala gipuling, dili dauton, wala taksa, o dito siya muduol o ang iyang kamot dito ihikap sa ulo sa karnero o dito niya isugid ang iyang mga sala o humangag sugid sa iyang mga sala ang karnero nga walay sala maoy putlag liog paagason ang dugo o makadto ang bayad sa sala sa usa ka tawo nga nagpakasala. Ang inosente nga karnero, ang inosente nga naglakalakaw, ang inosente nga karnero nga naglakalakaw sa bakante, ginakop lang. Humagdakop, ginala dito sa saserdote. Pag-abot dito sa saserdote, ikaw nga makasala sa ilang panahon. Sa panahon sa mga Hudiyo sa Old Testament, ang makasala mo doon dito. Kung musundi siya nga maukili ang akong mga sala nga nabuhat. Pag humanato ang dugo, ang karnero, ihaw na ang iyang dugo. Makato'y bayan sa tanan niyang mga sala. O niya, nakita sa Diyos nga ang dugo sa karnero, igo lamang nagtabon, di yun makalimpyo sa sala sa tao. Saan yung natabon? Example, what is it? Ang dugo sa mga igo lang nagtabon, naarag niya sa sunod. Una kay balaod magod sa Diyos, nga ang bayan sa sala, kamatayon. Nakita sa Diyos nga maurag akong problema, balik-balik gapon nga problema, pag makasala, magdala ka ng karnero. Kung pobre kayo ka, magdala ka kalapati. Kung pobre kayo ka, gitapos ni Kristo katong mga balaura. Tungod kay dili katong perfect nga mga balaod. Kay ang sala
Maigo ra sa gitabunan sa dugo sa manap. Balaod man yun. O sa diya nga gitapos ni Kristo katong balaura. Si Kristo maoy nagpakamatay alang kanato. Siya ang katapusang halad, matod pa sa gisulti sa Ibrahanon. Wala kang gikinahanglan ang mga laking baka, ang mga matambok, ang mga karnero, alang sa halad na sinunog, kundi si Kristo, mauna ang halad na walay katapusan, alang kanatong tanan. Amen? Mo